Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Wa pa siya sa hustong pangidaron ni adtong namatay si Daryl. Hinungdan nga ako ang midumahan ini. Apan karon nga naa na siya sa hustong edad. Angay na nga masayod siya sa pagpadagan ini. And I am more than willing to train her sa pasikot-sikot sa kumpanya nga gitukod sa iyang amahan. Daniela, nagpaabot lang kanimo ang kumpanya. Ug oras na aron ikaw na ang mudumaan ini. Dili ko hakog nga pagkatao aron kumkumon ko ang kumpanya nga alang gyud nimo. Si Daryl ang nagtukod niini. I am only an investor. Apan daan na niya kini nga kitugon ako kaniadto pa. Nga sa gahigayon nga kalit siyang mawa, dili na ako pasagdan ang kumpanya ug ang iyang anak. Apan pasaylo ako, Daryl, kaysa akong pagbalik gikan sa ako usab nga business trip, gikan sa laing nasod. Wa ko na maabti ang imong anak sa kanhin ninyong gipuhian. Apan karon nga nakita ko na siya pag-usab, ipanikuro ko nimo nga mubalik sa imong anak ang angay gid niya. Tuwa na sila. Paspas kayo ang ilang mga lakang. Ingon og sa napugos lang si Danny sa pagsunod nila. Si kinsa magkaha ang maong tao. Aw, sir. Nagalibog ako. Ubay-ubay na lang ka na yung mga nainom taon, sir. Ikaw na tingali. Ay, nay, awa, miloy, nakitog-ibuhag mga mata. Kay hubog ka na. Ali na noon, sir, be. Aga ko na tikapaingon si ibuhag lawak, aron na makapahulay ka na. No, tinihira ko. Magpaabot ko sa ilang pagpauli. Hello, sir. Ay, masabog na saan mo nito. Awa na! Mo inom na sa niya! Sir, ibutan ka ng baso nga. Magpakasal na sila, Noni. Laki! She said yes. Gane? Nakabati ka ito ganina, di ba? Ay, lagi. Gusto ko si Daniela nga magpakasal sa kumamahan. Ay, oo, sir. Nakadungog kayo ko. Damit! Ano sugot man siya? Hindi mo ko sugot. Ay, dili masab ka mo'y magpakasal, sir. Sila man si Sir Jaime. Mao nga. Okay, dili ka mo sugot. Ay, sugot! Ay! Pagising ma! Wala, lupad ba yung espiritu ko ni mo, dong, ay! Dong, ang sir! Dili siya mahimo magpakasal ni Daddy! Dong! Di ko mo sugot! Di ko mo sugot kadungog ha? Dong, sir. Sugot. Lalagit ang imong kamot, sir. Hala, nagatulo ang dugod, sir. Nasamad ikaw! Shit! Diya ka lamang, ha? Magakuha akong tambal. Diya ka una. Kadiyot ra kayo ko. Tay padi. Ay, nagakupot man kagihapon ni anak kupita nga nabuak. Alibi. Dali, uban na lamang kita. Hugasan ta ka na imong kamot nga nasamad. Dali, gunit ako. No. Okay. No. Ha? No need. It's okay. Wala ko batiyang kasakit. Ala ba tiyo kasakit? Kada ko, ana? Nagsige mo ginag-agas ag dugo, oh? I don't feel the pain sa akong samad. Mas sakit na akong lughan. Na! Yun, ana magyud na, sir.
Ang sakit kuno sa kalingkingan. Dama ng buong katawan man kuno. Mao ang sakit sa imong... Tempa. Hala, sakto nga akong nadungag. Masakit ang imuhang dughan, sir? Tumit. Nga bang kinahanglan man nga ingon ini komplikado ang tanan. Shit. Sir, wala naman ikaw mahimo ni Ana, sir. Dawatan na lamang yun nga may lalain ng babae nga gimahal ang imong amahan. May napuli na sa imong inahan. Dili ko! Uy, Dili ko makadawat ka mapakasal siya ni Daddy. wa na gyud kay huring na gyud imong sinultihan, sir. Hubog ka na gyud. Unya kay mahal man na sa imong amahan. Mas mahal ako siya. Sala. Mahal na ko siya. Mahal na ko si Danny. Patay. Ato ka. Ginako yung sabi. Dungoy ka naman din sa bar counter, sir. Ay, may buak niya nga baso, sir. Ayaw usa, sir. Ayaw usa. Naday na. Ay, nabitaw nga daga nagagnainam. Tanawa, kalit lang ka na ng katiurok diha. Wala gani ka magkabuhi pa na ang gikupta ni mong baso nga nabuak pagbundak ni mo. Ambini, sir. Ako? Sala na ni. Ay. Sir, ay, kalisod ba yan ang imong gibati karon? Paminaw. Tambag tinarong. Pangasaw unod man intaw na sa imong amahan ang imong nagustuhan. Pangita na lang tingaliglain, sir, kay magagagubot yun ka mong duha ni anang pormaha. Hala, saan ko man siya? Ay, magkatulog naman kita. Natulog na niya. Nabasig mahulog ni din sa bangko ngayang gilingkuran. Unya, nagasigi pagdugok itong iyang samad. Ay, nang sarap yung taon eh. Ay, be, magkakuha na ako ng alkohol, be. Aron nga, malimpiyuhan ko kitong iyahag samad. Dayon, baata na ako. Sir, kadiyot lamang, sir, ha? Diyot lamang, sir. Dinhi lamang ka, sir. Wait! Hala, patay niyo. Patay sila si Sir Jaime naman karon. Hala, unsaon ko man iniron, ha? Sir Oliver, ayaw uglihog, sir, ha? Kay mahulog ka. Ako nang ablihan ang git sa kadiyot, ha? Kadiyot ako. Kadiyot lang yung kaayog. Balik ko na tikang, ha? Sir. Gikoptan magugunin mo, sir. Sure, sir. Ayaw ko biyahe, Danny. Please. Naalala naman kita. Naalala ko si Danny. Ayaw ko biyahe, Kayo ba yung tubayan? Ay! Ginoo ko tan, sir! Ayun ang pagsige ugyaw-ugyaw sa panganin ni Danny. Unya, sir, ha? Kung makasulod na sila, ha? Kay tingalig o say buhato sa ibog amahan ni mo. Kung mabatian ka niya, ha? O masayiran niya bang may pagbati ka na isang maabot niyang asawa! Magadali ako. Unhan ako sila pagsulod. Kinahanglan nga, mahaton na ako si Sir Oliver paingon sa iyang kwarto. Katingalig, unsa niya iyaw-yaw adto. Sila, naong na sila sa sakyanan. Dili mahimo, mudalagan ako. Ay, salamat na uli na gyud kita. Mapahimutang na nako kining akong mga na-shopping. Muna naman ko ninyo, sir! Noni! Ay! Sir! Noni! Sir! Balik ko na! Ha? Ano, sir? Balik ko na! Ha? Ano, sir? Balik dire. Ug dad-a kining mga shopping bags. Ako na. No. Let Noni do the work. Noni, unsa ba? Gasigara ba yung mata niyang nagtanaw dire? Hoy, balik ko nooy! Patay na. Impas sa generon. Nasuguan ko. Unsaon ko na lang ni si Sir Oliver ron? Patay. Noni! Na, sir! Sir? Kadugay ba yan niyang may balik? Pura bagoy obligasyon? Labay raman? Dad-a kining tanang shopping bag. Paingon sa among lawak ni Danny. Sir? Wa ka ba makabati sa kong gisulti? Nakabati, sir. Nakabati man, sir. Ay, medaghan ka na.
Tabangan lang ako sa noni. No, siya may baon niya na. Dali na. Manood na kita. Dili ko gusto nga may buhaton ka din sa akong mansyon. Gusto kong bation nimo nga usa ka karayna uban ako. Aron bisan kanusa, dili ka na mulingi pauglain. Jaime, Let's go. Ay, tuan na sila. Ay, pagkadaghan ba nito, intawang gilang gipangumpra, oy. Hoy, Unsa man nang? dada usab kining ako mga paper bags. Ihatod ka na sa akong kwarto, ha? Pagdali. Sunod na yun ako. Kanahan, ay! Kita siya nagkakalisod ako nito. Iya pag yung gidugang kitong padala ni iya, ha? Kanahan! Kayong babayhana! Mulaos na ta sa atong lawag. Let's talk about our wedding, okay? si Oliver. Siyak nang nasa bat counter. Naghukdong. Sweetheart, pero mihunong ka sa paglakaw. Si Oliver. Pasag di siya diha. Hubog na sa tingalay ka na. Huwag na katuog diha. Pasag di. Mahog siya! Oliver! Oh, Oliver! Oliver, pagmata! Hapit ka mahog! Dali, tabangat ka paingon sa mong kwarto. Oliver, pagmata! You're here. Baby. Kikakus ko ni mo. Oliver. Don't leave me. Don't leave me, please. Oliver. Please. let go of my wife. Jaime. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!